Selfie time. Ayan, preskundig di oh. What? Noy, hindi lang magapot. Ay. Tabi. Bakit bitbit mo lamang ang taong iniyo? Gregorio, Boy Habagat. Ay, iyo, bistado ko tabi yan, tabi man oh. Saan tabi yan, sir? Aram mo ako sa Linding Corporation ako. Ah, dakol man ang gadig nagralaog. Anong kumpanya tabi yan sa Linding? Maharok Ho Company. Maharok ko kampane. Iyo man ang gadna, dadang ko iyan. Udo man tabi ang harong ka iyan ni Habagat. Dumiritso ka, tumiko ka, diretso, tiko giraray. Dumantabi ang harong kayan. Oh, yan nga ni palan tabi. Oh, yaon dyan, yaon palan. Sige, Sige. tama. Iyo Iyo tabi. itong lalaking itong yaon. Iyo tabi. Salamat Nunoy ha. Iyo tabi. Nope, ano tabi? Dem problema. Pagmuya mo mag-utang, Maharok Ho Company. Maharok ko kampane. Ako iyo. ang branch manager dyan. Iyo. Kaya aprobadoan mga kunya na. Baad Pag lamang. kayang bumayad. Baad lamang pwede pang soft drinks muna bago magpautang. Ay, manunoy. Tara mo nga ni kita nagpapautang. Kita ano. Sige tabi. Sige, salamat Good luck ha. sana tabi. Sige. Sir, Ay! Morning! manager po ako. Ako ang branch manager kan Harok Ho Company. Ikatabi si Gregorio, Boy Habagat. Ayo, ako yan nata. Ito, ikaswasi ay. Oo. Nag-apply ako sa Marocco Company. Ano daw ito? Ika pala naman siya isa ko. Pira nga nito so pick apply mo di oh. Alawig yun. 500 man sana. 500. Ano naman ang pangyari? Hali pa akong ligaspe. Nagdayo pa ako di sa nahapunan. 500 man sana pala ng utangon mo. Bata na ko lamang inipighiling palan. Aprobado na ini. Iyo man sana ang kaya ko. Na pirang bulan mo inihulugan. 6 months. 6 months. Ano ang? 500 pesos. 6 months. Iyo man sana nga na iso kaya ko. What? Nata. Kwinta daw tabi yan, sir. Ang 500 mo, 500 times 6 months ang piranaan. Jesus, ano naman ang 21 piso. Ano ang naman? simana. Ang makamamurubol talig di sa kolektor ko. Considering man sa nababayadan mo. Mabaklay pakyara yun. Pero dagdagi naman ini, gibuon mo ng 5,000. Ata 500 man sana nga ni, sir. Para tigatamang ko dyan na orig kabuang. Kaya ka makahiling kikabuang na urig. Ata. Ano naan? Kabuang. Grabing kapagalang kudigdi o. Siring man sana palang kainian sa Iyo man sana isukaya ko. Kung nahiling ko ining 500 man sana so inutang mo digdi ang pig-apply mo. Dahil na ako nagsiay sa imo. Dahil ko na inaprobanan. Ano, baklay ka? Oh, natural. Dagat ako nag-agi. Hali ka pala dyan sa... Dahil na ako sa imo kay ni Mariles. Ngunya ko ta-releasean ta ka na. Releasean mo na ko. Ata, dahil na. Sige na, sir. Sa iba na sanay na Kay buwan ko, sir, sa agad, sir. Mautang ka. Lugi sa kolektor. 500 na. Sir! Ata, dahil na. Iso, ma-receive ka. Bata, maurago na ko ta suduman sa apply ko. 500 man siya. Di ako tig-approvean ni sir. Sa daw akong linding giraray maano. Maharok ko nan. Tandaan ko doang maharok ko kumpani ng. Tandaan ako duman maura play utrok.